Gikan sa tag 20 pesos kada kilo nga bugas, arita sa commercial rice mga kapuso. May barato kuno ang presyo sa pipila ka mga klase sa bugas humay sa merkado sa Mandawi City. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, kay wala pa ka ng tag 20 pesos kada kilo nga NFA rice sa Mandawi City Public Market. Commercial rice ang gipalit sa mga konsumidor nga mi barato kunog jutay. Sa bugasan sa Mandawi City Public Market, mabantayan ang adjustment sa presyo sa pipila sa ilang mga baligya. Matud sa mga manindahay, ni barato ang kuha nila gikan sa ilang supplier. Maong ilasab nga giminosan ang presyo sa ilang gipamaligya nga bugas nga minudo. Piso ngadto sa 4 pesos kada kilo, depende sa klase ang pag-ubos sa presyo sa bugas humay. Pero sa alang sa barato? Tilakadlaw na. Tilakadlaw na sir, mas mana naman kapin. Labing baratong baligya sa maong merkado karon, tag 36 pesos kada kilo sa broken rice. 38 pesos sab ang kilo sa sinanduming. Dunay tag 40, 42, 44 nga klase. Ang pink o red rice tag 60 pesos kada kilo. Apan aminado ang mga manindahay, daghan sabyod ang nagpangutana, dunabay tag 20 pesos kada kilo. Ila na lang pasabton kay wa pa kini karon gibaligya sa Mandawi. Nang hinaot ang uban, mamahimong available na kini. So may isulti nimo sa mga tawo nga mangita gyud sa 20? May no, nabas gobyerno maninda na. Amo wala jud man na. Wala gid. Pero daghang yun nangita. Daghang nangita. Oo. Dayon. Wala. Explain lang nimo. Oo. O palit oy na 20. Mura to na atong ipangita 20 pesos. Oo. Kaya sa gatos na 5 ka kilo. 5 ka kilo. Ano sa gatos nimo? Usara mo to nga. Sa pagkakaroon wala pa malakip ang Mandawi sa narilisan sa taga-NFA ni ining barato nga presyo sa bugas aron mabaligya sa tag 20 pesos kada kilo. Samtang sa mga dili siguro mahilig sa bugas humay diha ug sa mga nagpangutana tagpila ang mais, ang presyo sa ilang mais karon parehong numero 16, tag 40 ug tag 42 ang presyo kada kilo. Daghang salamat, Nico Sereno.